Di ara, another day, another cooking ginilasgaw na sad mga guys. Birada na sad tag sinigangers karon guys, tiyan sa hippopotamus ba. Kaunahuna ko nga lami kay higop-higop og sabaw karon panahon na guys, kay ulan-ulan mo diri sa mua nga side. Wala na to gilangan-langan, biradahan ni nato nitong tiyan sa hippopotamus no, kuhaan ta ni siya grapes guys. Wala pro butag gamay ning grapes guys, gid na siya hotdo no, kaya atong gamito na ni kini ra man iyang tambok ug kaunuran. Daghan naglamlams buang ay. Gisuryahan na kadyot, wala na langkat din ng ribs din, no? Naplapan, nistunga na yun, ayaw mong kumpiyansa na, ay, kini nga pagka-style, bay. Professional kayo na pagkabirada. Tanawar ko ng mga movement, ya, watas kaya pagka-style, ay. Nya sa pag-umar tong hiwag pataas na, guys, siwao na pa na siya pagkagmay, guys, no? Inani ra sa kakuanon, guys, para saktor po kayo sa baba ni mo kaunon, ba? Lap-lap, nagbaligam-may ng ribs, para naay bukog-bukog ang mga kaunurans, ba? Kaya para igsigop na to sabaw niya, wala, ay, solirap yung mata, ay. Iwaan, pag yun na to na siya kausa, wala na, dali, ara kayo, human man dayon, ba? Kanara to isinigangers, kilain po kay daghan po kayo nga duharan po may mga on po. Yang sobra niya, wala na, ilabay ray. Bitaw guys, sa gula na to siya mga gulay-gulayers guys, no? Kay para lami-lami po kayo itong mga sabawers tanawon ba, dili po kayo siya laay tanawon ba. Matik, pag humaghugas na, pandaro na ito atong burner din. Guys, kaya tuwa na siyang gisahan sa mga lamasitas. Ato nang gianda matong ahosers ug bumbayers ug loy aherns, wala na, lami na kaya na itong cookingers. Bumbay nga gikan pas India, wala ay, giwatas ay, dali or kay katadta di ship. Ya pag humagbirada na, gisundan na itong kamasitas din, para mo aslum-aslum ba, para mo guba ko din naong sa kaaslum. Nya to na ipagawas atong bisolers nga ato ang gi-magic ya, dali ara kayo ay. Taron tara siya baligamay guys, kay para pagluno na to sa sabaon niya, para mulapot-lapot o mulami-lami atong sabaw habang hinihigop ba. Awa na, ato rin ni gininayan og sa wilik niya itong mga tambukikoys guys, kay para mong gawas yung mga mantikaons og iluno din na itong mga lamasitas ba. Dali ara kayo kakuon ay, paka-paka man dayon ba. Murag puno-puno man itong pat guys, to ni balhin rin sa itong pan guys ba, kay murag lain man kayo itong kuan, kay dasok man hinoon nga murag naingon mag sardinas. Dali ara kayo naluspa do, wala na, sugo na na siyang pula-pula na yun. Ito na ba na siyang karaw-karawon mga guys no? Wala nagilangay-lang ngayon, gawas na yung mga mantikaons tayo. Sa pamanday, oras na para iluno din mga lamasitas. Yunhan na dayon natin yung mga ahusers din guys. Yato na ni paluapan og mga bumbayers. Wala na oy, gawas na yung mga aromatics din no. Wala. When the aroma comes out naman, pinadunpix pa istoryahon. Wala na, ato na po ni siyang sundan og mga kamatisers. Pag umagbutang na itong mga kamatisers na guys, sunod na ito ng tubig sa imburnal nga balidaghan kayo kay sabaw-sabaw og lapot-lapot may itong style riya. Pag naluto, nagtulo na yung laway tanawar na naungaw. Mo na itong bida guys, tangkong sa kanding ba. Ano mo katingala to, ano yung giapil ang stock o giwa-hiwa guys, kay wala man, mahal man kayo, pounds ba kayo mga presyuhans riya. Dali ara kay katadta rin humanda yun. Ug sawa na dugay ni buka lang yun siya guys no, dali ara ka mura mag-imagine. Sa pamalay sunod buhaton dayan ni ron, ato na ni andam dayan na itong bisulog, ato na po ni siyang iluno din mga guys no. Pag mag-spread dayan na, sa wilik ka na ito ni pinulbos ng espalto, walop na kayo. Paluapan nagpatisern nga mas anghit pas angso, wala ay, lami-lami ni mong sabaw diya. Singot din sa dagat, balising ko, takluban dayon ang kanahan, yung ato ang tutuan. Shish! Kanipes. Dali ara kay kabukal na yun uy. Pag umana yan na guys, ato na din siyang karaw-karawon na yun guys no. Matik yun din na siya, tutuan na ba na yun nato, para dari lang kayo maluto ba, unsa ng tao na siya. Wa na, nagsugod na og lapot-lapot wa na gining naong nga ba. Sa wilik ka nagsinigangers, ug siyempre di na mawala ato ang kutsarik diya guys, mo man makapagbibigay ng ligaya at sarap. Bitsiners dayon nga makapaupaw og ulo. Pag umana na automatic karaw-karawon na to na siya, nagsugod na isang lapot-lapot wa na, nagtutulo na sa rimong laway ba, unsa man tao na siya, gitutuan din nato. Sos, wa na gining naunga gyud, ni gini malalis, hapit ni gining naunga. Sa pamanday sunod buhaton na iluno din nato ni ato mga talungers day guys. Karawon din nato baligamayers, sunod din nato ni ato ang siling labuyo. Kinawat gikan sa akong tiyo. Wala na inanay papasangit-sangit si Muntilaok. Wa na, luto na gyud ni naungaw. Sa pamanday buhaton na isunod din nato ni ato ang okraherns guys, para pampadανulog-danlog si Muntilaoks ba. Pag humanday na dayon, isunod din nato ni ato mga sagbot-sagbot gikan pas kanding kinao no. Wala ay karaw-karawon dayon. Wa na gyud, luto na gyud ng naungaw. Wala ay, di na gyud malalis ning dagwayaw. Sus. Daw tistingan tanong tayo kung sa ilasa ni, hukaran tayo ni baligamay. Sus, ang uno do, uyog-uyog, grabe. Sabaw din balidos dayon. Wa na gyud ni sus, grabe ning naungaw. Daw tilawan na to na taste test ta. Taste test daw grabe, sabaw. Sus, uyog-uyog Lami. Kanon gamay.
Wala gipatakas gamumhoy si Rukas buwang. Punito na to na kay wa pa mo gi airflow ni agi na unsang tao na siya. Unod. Wag ginami. Grabe. Ayos. Kita-kits na sa next video mga hinampak. Wow.